maayong buntag mga ka-revelation. Ani sa pita sa ginagmay nga Bible verse. Nasayod ba kamo nga adunay Guinness record nga nasulat na tali sa 2025 nga pinakataas nga tower apan kini makita dito sa United Arab Emirates. Kini gitawag Burj Khalifa nga aduna siya katasgon 828 meters. Pero sa Biblia wala kang masayon kung aduna bay usa ka tower nga taas nga gihimo kaniadtong mga panahon atong lantawon dinhi sa Genesis 11:4 nangyong dire. Huwag miingon sila kung mari ka mo magbuhat kita alang kanato og usa ka lungsod og usa ka turi nga ang iyang ibubungan muabot sa langit ug kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan kay tingali unya kita pagapatlagon sa halayo sa tigbo nga naong sa yuta. So na-record ni mga higala nga aduna say nahimo kaniadto mga katawhan nga pinakataas nga turi kini misangko ngadto sa kapanganukan. So mao ni ang atong mabasa karon nga nugpo dinhi sa og mga una ko kaninyo may udto sa tanan o God bless.